Amen. Salamat kay sa Ginoo Maigsoon nga ang katuyuan ng Dios sa Dios mao ang himuon niya ang tao sumala jud siyang gagway. Mao na ang sa daang tugon adunay diskutan dito nga ang unang gibuhat sa Dios ug ang ikaduhang gibuhat sa Dios nakaingon na jud siya maayo. Apan sa dihang gibuhat na niya ang tao Maigsoon nakaingon siya mas maayo. Mao na nga ang tao dihay maay dakong kahulugan sa gibuhat sa tuwang Diyos mong igsoon. Mo nang hanggang Adam nahimong napakyas man sila. Mo nang kita karon mga igsoon ingon nga dunay dalas Adam nga nahimong unod o nahimong espiritong tagatag og kinabuhi. Kini nga kini ang katapusang Adam mga igsoon mao kini gusto nga mosagol diha sa tao. Mo nang kita nato mga tao karon nga mubukas diha niya mga igsoon. Kaya nga dili datang mga batanon nga walay pakabana diha sa iyang pamatigayon. Kini nga pamatigayon niya maigsoon mahimo matang mutubo, mahimo matang mahamtong o mahimong mamulan diha ni Kristo. Ang bugtong pagi aron mutubo ta niya, mahimong mahigugma diha niya. Mahimong mukaon diha niya. Kaya gingon pa dito sa na-enjoy nga bang maigsoon itong 18 Jesus is the way. Ang iyang gingon dito maigsoon nga kaon lang nako. Mo nang kita karon mga igsoon, gidasig ta sa tong Ginoo nga mukaon ta diha niya. Ang bugtong pagi aron mamutubo, mao ra gyud ang pagkaon mga igsoon. Once nga mutubo ta diha sa tong pagtuo, mutubo ta sa tong iglesyanong kinabuhi, mahimo ta precious sa pananaw sa tong Dios. Mahimo ta kanang mahamtong aron nga kita mga igsoon, mahimo pangasaunon sa tong Dios mga igsoon.